What's up guys? For today's video guys, no, atong kauban ron si Princess Bangis. Muna si anak ni Ricky Bangis guys, no. Magluto ni siya pagkaon, dila to hinganan kung sa di makaon na guys, no, kay murag bawal sa gisgutan da. Kamalibalag ko na hingan kung sa basta iyang gibuhaton. Nag-andam ni siya og pagkaon guys, luto ni siya para siya mag-agaw to sa Budlakaw. Pardo Cebu City. Wala lang ilangay yan ang paspasan kay hapon ra ba? Nagitak ang na yan ay nagabukal-bukal na. Utag, purma rin niya, no? Wala, ha? Okay. Kugyan kin siya basta sa duty, guys, no? Mauna na, purma na, pindara man si Gundos, binutos pakluto rin, nali kayo, haon na yun, wilang ngayon, Wow! haon na yun, kaya daghan na kayong gahuwat dito, daghan na kayong sipanawag, asa na kung lang pagkaon, kaya maragi panggutom na to dito, guys, sa Bulacan, no? Purma na, ano, sige, may buong mo, nung gikinam mo to, lais kay magtiniil, pero lingko na yung kamot, guys, ha, kaya naglaban naghapon. Okay, purma na, walang ilangay. Purma na, daghan na kayo. Daghan na mabusog ng mga bata. Tako ba na to? Inaam ta guys, kita biga video na guys. Na usa ato ihamo. Kaon, uy. Kaon sa upaw, uy. Mo na siya guys. Na, out for today's video guys.